Na, ninduta sa akong dulaan. Uy, gipalit ni mama. Na, magluto-luto. Day ko bay. Kaya pang luto-luto man eh. Na, diha. Day ko magluto-luto bay. Na, excited na kay ko magdula-dula ani bay. Abrihan na ako niya. Oh, naapa jud ani ko. Napay ko an o takuri. Oh. Napa jud ani ko, unsa ni? Napa jud gulay. Oh, naapay kuan o kanang pizza fry. Napa jud tadtaran. Naapod ani o kanang ano o chopstick. Nara pa jud o. Basket. Napajud kalbiro o, napay luwag. Napajud ani o. Luto-luto day ko diribay. Ala, saan man ni? Ay, anaan din niya siya pag-asimbol o. Naon. Ipit. Baliktad. Kapajud o. Anaon di ay ni o. Dali naman di ay. O, nanakoy kabinit. Tapos lutoanan. Natanggal. Ano ba yun? Nataod na ako. Pero na ako niigutan. Tapos magtagtagtagtag yun ko gulay. Namay tagtaran. Kutsilyo po. Pero na ako niigutan. Ay, watermelon. Ini akong kamatis. Ngait kay akong kutsilyo oy. Kanina pong kwan o parot. Itakang din ako diri dayon sa air fryer. Buwag. Nasakit ka daw kayo kung lubot. Murag na ining lugsot na unod. Sakit kaayo ikalibang na. Kita ni oy. Naon sa kain no? Na siguro lusay siguro ni ning turok sa kong bangat sa kong lubot. Nalaina jud oy. Na si Kordapya man na oh. Hoy Kordapya. Na nagunsa ka dira Kordapya. Nagluto-luto ko. Na unsa din na Kordapya na. Hala nindutan ni maglutoanan Kordapya ay. Na kisa napalit anak Kordapya imong mama? Oo, akong mama. Na nindutan na oy napaintira ko be magdula ta. Sige. Na sige balay-balay ta kanang luto-luto. Tadtaran ni Tumboy o para mapuslan ka. Sige. Oo. Na ikaw muluto. Oh. Nakabalo day ka muluto. Nagluto na ganit ko oh. Na lamia ana ay na. Takon tag carrots. Oh, Napoy kamatis. Na paborito manggod na ako na. Taon pa. Na nahiwa na ah. Nabutang sa planggana ay sa plato. Na diri ni ibutang Kordapya. Dira ayot da nagiwa ha. Oh. Na mahurot na to ne. Na unsa gani ni atsal. Dili na atsal pataka naman ka daraman atsal o. Unsa day ni kanang kuan kalabasa. Dili man na kalabasa. Na unsa day ni di nawala na isudlan ng puno na Dili na lang Na
dire tapos kanipod grapes. Di man nag-grip. Unsa dahil ni di Strawberry mo na, pataka naman ko. nauna nangalang ko tugasan na nato. Tapos kani kay kuan ka na naatsal mangguro ni nahilaw. Kay green man. Na kundi dahil na di ay nakane kay Broccoli. broccoli na nakuyawag porma sa broccoli oy kay naggiring-giring bay. Lami ba yan ang broccoli tomboy da? Nalami ne? Nakane? Napa oh. Mula lagi porma og balay-balay. Mushroom na. Na kuya porma sa mushroom oy kay murag payag nga katong ana Tingin na tomboy. Iwaan na na kay mapagod na akong giluto ron. na maluto ana mga unta. Nang gayo jud nig kaon si tomboy ba? Alang nga dami man kay ikaon nasa kita sa kong lubot oy. Nga naman na. Nanalibang o ganina nanay nilugsot na unod dako ka anak ka dako nagibalik na ako. Sakit na akong lubot mura nasamad. Kaluod ni mo tomboy. Oy, mga umbaya ta. Dada oh. Dato. Hindi rin na naibutang. Dada oh. Nani baya na tomboy. Na murag balot na. Istingan din ako. Wala ko tsara. Kanina lang uluwag. Hindi. Nagay, mang kayo ni Kurdapyo, wala pa mangguro ni naluto. Luto na tomboy. Nagay kayo, oy, nabasin, mabara na po ni sa kong lubot. Na, laan yung may kaduhula, oy, na, sige, naman tayo patitid-patid, ang mineral ba, na, na, asa naman to titumboy, oy, wala naman napakita ba, na magdula-dula unta me, na, asa ka itong gibutang sa Ginoo, asa daw na yung duwat dili, nagunsan tayo mo dira. Ayaw ko na siya pansing na tomboy kay dito kayo. Na, amigo man ako na. Basta dili nang nato na siya apilon. Ay, na, dili daw mamansin ng duha, no. Na, nagluto-luto, lagi man dira, papil ako, be. Dili da ay me. Na, tumboy, papil ako, be, na, amigo, bitaw ta. Na, dili naman ta amigo ron. Si Kurdapyan naman akong amigo. No, lain na, anin tumboy, oy, na. Kudapya, papil ako, be, amigo, nalangod ko ninyo, God. Dili, me. No, lain na, di nyo paapil sa ilang luto-luto. Maldito, mangganik kaayo ka. Na, wala pa ka nagminal dito. Paintiron ka ni Kurdapyan na. Dili mamusugot si Kurdapyan. Apilon ka diri, magluto-luto, me. Na, dili mo kukumal dito, God. Good boy, mga good ko. Basta dili ko, dali tomboy, mga pita. Na, mga peme, na wala kay labot. Napod tay carrots o ka ng kuan o kamatis. Na, dami ni Kurdapyan na. Asa man ako basuan, ibutang ang kape. Nakini ako atong boy, butang ikape. Ang bini, labtanan jud kayo ni siya ba? Nawa na diragi mo na masuko ganina si Kurdapyan na masipaan jud kaniya. Angol ka ayon ninduha, nagipahutan bubuya katikag na ako'y ako atong buyan. Na abi Kurdapyan mga unata. Na mga unata, na kini ako Butit jud kayo ni sige mo oy. Wala ninyo, oy, na. Naawa na lagi dirigi mo. Awa suko na kay si Kurdapyan lain man kinamasukdo kay namurag dragon. Nangut.